Walay sama sa Dios, igsuon, walay sama kamaayo sa Ginoo, igsuon, sa atong kinabuhi. Ang Dios, igsuon, andam gayud nga mudawat sa matag usa kanato. Andam gayud siyang mopasaylo sa matag usa kanato. Iya gyud ipakita sa matag usa kanato ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagkamaluluyon, ang pagkadako sa iyang gugma sa matag usa kanato. Kung kita matinud-anon nga muduol og mangayo og pasaylo ngadto kaniya, bisan unsa kapula sa atong nga sala, igsuon, kaya kanang papution sa Ginoo. Nag-ingon sa Mikeyas 7 versikulo 18, "O Ginoo, walay Dios nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan. Dili ka maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluy-on ka man." Ang Dios, igsuon, andam gayud nga mopasaylo sa matag usa kanato. Ang Dios, igsuon, maluluy-on gayud. Iya ipakita ang iyang dakong gugma sa matag usa kanato. Ug dili gayud maghambin og kasuko ang Dios, igsuon, hangtod sa kahangturan, kun dili iya ging ipatigbabaw ang iyang pagkamaluluy-on kanato. Tungod kay gusto sa Dios, igsuon, nga kitang tanan mo surrender ngadto kaniya. Gusto sa Dios, igsuon, nga kitang tanan mobalik ngadto kaniya. Tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan mahimo nga mga matarong nga katawhan isip iyang mga anak. Busa, igsuon, ayaw na pabilin sa imong pagkatawhanon dinhi sa kalibutan. Kun dili balik na ngadto sa Ginoo ug pangayo og pasaylo kaniya. Tungod kay ang Ginoo andam gayud nga mudawat ug mopasaylo kanato. Amen. God bless sa tanan.